Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni Papa San Damaso I, usa ka minungdanong leader sa kasaysayan sa simbahang Katoliko. Sa 60 anyos napili siya isip obispo sa Roma niadtong 366 atol sa panahon sa dakong panagbangi ug pagkabahin. Bisan pa niini nga mga hagit si Papa Damaso nakahimo og importante nga mga kontribusyon nga milungtad sa mga katuigan. Iyang gihangyo si San Jerome sa paghubad sa Biblia ngadto sa Latin nga miresulta sa Vulgate nga Biblia nga nahimong sukaranang teksto alang sa simbahan. Giusab-usab ni Papa Damaso ang liturhikanohon nga pinulungan sa simbahan gikan sa Griego ngadto sa Latin nga nagpasiugda sa panaghiusa sa mga magtutuo. Madasigon siya sa pagpreserbar sa kabalaan sa mga katakom ug pagpasidungog sa mga martir nga gipahinungod ang iyang mga paningkamot sa pagpasiguli niini mga balaang dapit. Ang iyang pagtahod sa mga martir hilabihan sa lawom nga iyang gipili nga dili ilubong sa usa ka papal crypt nga iyang gitukod nga nag-ingon, nahadlok ako nga masilutan ang mga abo ni ining mga balaan. Imbis magsulat og tag-as nga mga libro, si Papa Damaso naghimog epigram, mubo nga mga balak nga nagpahayag sa iyang hunahuna bahin sa pagtuo pagtahod sa mga santos. Ang iyang mga buhat naglakip sa personal nga mga pamalandong nga nagpasiugda sa iyang pagkamayobsanon ug sa iyang pagdaig sa mga martir. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Papa Damaso I ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiapil unta kita sa panun sa mga giilang nga santos. Papa San Damaso I, iampo mo kami.